Mayong hapon, ug dughang salamat sa pagsunod Cebu o kinatibukang Central Visayas. Maupay na kulob sa inyo nga tanan diha sa Eastern Visayas. Ug mayong hapon sa atong mga kapusong bulanon, taga Siquijor, Negros Oriental ug uban pang bahin sa Kabisayan. Tungod sa sunod-sunod nga mga pagpamomba dito sa Mindanao, nagkapuliki karon ang nagkalaing mga ahensyas gobyerno pagpatuman sa mga lakang alang sa seguridad. Kinibisan pa man og walay hulga nga nadawat dinis Kabisayan, magpabilin lang ang kahapsay ug kalinaw. Usa sa mga mupahugot sa monitoring mao ang dakbayan sa Lapu-lapu nga usa-usab sa sentro sa turismo dinhi sa Sugbo. Siluan mayroon din sa report. Atol sa tigom sa Liga ng mga Barangay sa dakbayan sa Lapu-lapu, gidasig ni Lapu-lapu City Police Office Director Senior Superintendent Lemuel Obon ang mga kapitan sa nagkadayang mga barangay nga magmabinantayon ilabi na sa mga dayo. Ang dakbayan sa Lapu-lapu ang usa sa mga dapit dinhi sa Sugbo nga sagadagsaan sa mga lokal ug langyang turista tungod sa daghang mga beach resorts. Si Mayor Paz Radaza kinsa mitambong usab sa tigom, miuyon sa awhag sa Kapolisan ngadto sa mga barangay officials nga muhimo og profiling sa ilang mga konstituente. If the punong barangays who is a person in authority who have the resources, both manpower and then the logistical resources in the barangay, kung iya lang na mapalihok tanan ang iyong programa in consonance or aligns ato ang programa sa bisan order sa Kapolisan, so wag na makalusot sa ato. It's profiling kung kinsa ang mga, most especially katong bagong dayo sa ilang barangay. Damurag they have to get data o tagadin, unsa mga trabaho. So mga inana. So far, okay na tayo? Yeah. Ato ramang yung ikuan sila maayo kay we cannot afford nga dunay samok ba. Ako lang gisugyot sa mga kapitan nga unta ang katong awhag sa DILG nga ato naging pork system atong kada barangay mo na akong encourage nila nga this month of February and March nga makahuman nato sa atong pork system kay para nako mas dali siya makatabang kung siya atong gustong matabang labi na sa gihangi oron sa Kapolisan nga through sa pork leaders maka-identify sila kinsa may bag-ong naong sa ilang grupo. Niadtong Biyernes sa hapon, una nang gitigom sa Lapu-lapu City Police ang mga security officers ug managers sa nagkadayang mga beach resorts ug hotels ug mga mall sa dakbayan sa Lapu-lapu. Gitataw hinuon sa City Director nga walay hulga nga nadawat ang dakbayan apan pabiling alerto ang Kapolisan. Although the intel community naghatag ng statement nga we do not have such threats here, pero nag-react paghihapon ta by ensuring talaga nga dili ta masingitan. Matod sa Kapolisan, kung magpakabana lang ang matag usa kanato, hayan maglisod ang mga kriminal, pagtisok ug kasamok. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Merondina, Balitang Bisdak.